Kinsay presidente ang importante na ay kalinaw dinhi sa nasudta. Kung kinsay presidente ang importante na ay kalinaw dinhi sa nasudta. Magahiusa ka, magasinabuta, magtinabangay ta. Oh, nakita nako, nadungog nako ang nahitabo, daghagkadugo, puro kasubo ang nasud nako. Naunsa na ba bisan lagasa, mga bata na alang sa kalsada, nano sila gipasagdan. Kinsay taas maoy labanan, ang nasa ubos maoy mahasngan yud sa tanan. Puro pait ang nabatian, ngano mani naunsa na ni gidaog-daog ang mga pobre, nangandoy na lang ni. Kung kinsay presidente ang importante na ay kalinaw dinhi sa nasudta. Magahiusa ka, magasinabuta, magtinabangay ta. Oh, daghan ng gubat ang nahitabo, daghanan ni agas nga mga dugo. Ang ilang ingon solusyon gugma, tubag sa problema ingon pa sila. Pero tan-awa unsay resulta, wa gyud sa buhat may istorya. Kung kinsa ang taas maoy labanan, ang nasa ubos maoy mahasngan yud sa tanan. Puro pait ang nabatian, ngano mani naunsa na ni gidaog-daog ang mga pobre, nangandoy na lang ni. Kung kinsay presidente ang importante na ay kalinaw dinhi sa nasudta. Magahiusa ka, magasinabuta, magtinabangay ta. Oh, kung kinsay presidente ang importante na ay kalinaw dinhi sa nasudta. Magahiusa ka, magasinabuta, magtinabangay ta. Oh, Daghanang nahitabo dinhi sa atong nasod, daghan na pod ang mga tawo na nagkalisod. Tanawa ba susiha ba, lingi-lingi ang palibot, bisag asa kamo adto, puro na lang kagubot. Unsa ba ang solusyon? Ang angay na tubuhaton, unsaon man ang gugma kung igorang paminawon og sukat pakani ato nagkalisod da. Kini ba nga problema kay masulbad ba? hinaot nga unta tanan magkahiusa, mag-Kristiyano, mag-Muslimo, bisag unsa, magkasinabuta tanan ug way problema. Kinabangay ta, kinabangay ta. Kung kinsay presidente ang importante na ay kalinaw dinhi sa nasudta. Magahiusa ta, magasinabuta, magtinabangay ta. Oh, kung kinsay presidente ang importante na ay kalinaw dinhi sa nasudta. Magahiusa ka, magasinabuta,